Paminaw mo ha? Ano na story? Ano ni siya? Uy, diri oy, diri. Ano ni siya? Nya. Wow! Kaya pang muna na uy. Asan? Kita ba? Bayat panahon na dyan yung maglakit ang duha ka para makatilaw sa taglangit ba? Uy, ikaw lang uri diha. Ako magpabiling yung kung babayan ng kalibutan na. Oh, mga ligo mi gapon. Kanan naligo babay. Uy, lain dyan akong gitan Dako kay kuko. Dako kay kuko milon na. Sana. Buno unsa ka to sa gaway sa kanan. Uy, ano ko lapot na rin mo. Pupumilon mo diha. Kayo lagi ko ginuok ko patay. Kakuha na jud ko makatilaw na jud ko ani. Uy, mga part! Uy, part! Part! Aga part. Ay, part. Ata ka part. Tambay mi dire kay. Usa may tirada nga to diri. Usa may tirada nga to diri. Mangita tagwan party sa Maglaki man mo hapon eh. Minaw hapon na. Tagahan nag-kiss hapon eh. Dito sa may kuwan. Dito may nahanap ng may ba? Nagkaga. Dako nakitaan. Nagka-chicks pero nahan yung nakitaan sa nagdadagan sa kalibunan dito dapat. Hindi mo to part. Ang nakakuan na ako ni kaputi sa tanan. Sila si kuwan. Na si kaputi sa tanan. Taruy. Lagi, ani ni siya. Ali mo. Lingkod. Paminaw mo. Ang story ni gahapon. Sulod yun na ako siya. Paminaw mo. Lingkod, dali. Ali ka, dali. Ano story ha? Ano ni siya? Paminaw mo ha? Ano na story? Ano ni siya? Uy, dali, oy. Ano ni siya? Nya. Wow! Kaya pang muna na. Uy, asan? Kita ba? Oh yeah. Medyo bata mo siguro ni Ong. Uway pwede. Gago! Tangaga sa kalibayan. Sa unsan to. Unsan mo? Maumon mo rin. Wata maumon. Sana all. Tuon ako, Biki. Gabagpon. 6 chicks. La tambuang tura. Gago! Sana all. Ginagawa mo. Ayaw, di ma. Ay, ka. Taga-asa ni kami ka. Taga-diri naman ko. Magsuroy. Taga-asa. Maunin yung balira. Natin yung balira. Ito nahan. Ano rin? Taga-diri naman ko. Pwede ka manguyap mo? 6K ka mo? Manian yung gawin. Ay, migot. Asa ba? Asa ba? Lasa sa gami ko. Taga-diri na po. Sige ka siguro. Taga-diri na kita. Oo, dali. Atas. Sa'yo lagi ka. Yan Ay, sayo ka. Sayo ka. Anong gino ta? Anong gino? Anong gino? Pwede ka mga Mag. umuyaw. Sana all. Wait lang, dadit mo ito ha. Ano naman? Asa ka? Ano man? Naasa ko yung atuon. Dadit lang. Muni ka. Mabalik ka ko ninyo. Sana all. Balik ka! Tarong ba? Hato, di ka diri. Maglalala. Ako na siya maglalala. Diri. Ginagawa mo. Hey! Oh no! 2 hours later. Okay. Hana. Kaniyara mo kung paabot rin. Saan na eh? Mapaabot mo. Padaan ka. Gago! Maabot at rin. Hugay, Juday. Niyara kita siya ba? Hey! Paso na siya. Nakuguro. Kaya alam ko siya sa unahan na daw nadapit. Oh no! Tuon. Dapit tali. Hey!
Oh no! Kaya siguro malipang din. Hindi siya pang. Okay? Hala lang. 哎呦我的妈！ Cheese ako. Hoy, Mika! Ako sa kanya, Mika! Oh no! Uda sa buwan na lipang! 哎呦我的妈！ Abi akong diwata! Awa ko din. Uda ni Moy! Litsi ka! Awan ka! Bao to siya. Ang story. Ano nga tawag mo? Maura na tawin mo. Maura ta? Oo, Bino. Maura man to. Karo pag nakitag diwata malibang. Mo lagi. 哎呦我的妈！ Nadagma ka dyan. Damo pag ipagadiwato sa. Wapang tao. Ano yung nagwapa? Tao ra de ay. Dito yung tagwapa putikis tanan. Tangag ignaw. Minima na ko abi ko susunod pa na ko. Nalibang na rin sa unahan yawa kayo. Kami na ako. Diba? Kinapay pa kay kung tanaw na. Tao ra de ay. Ano ba yan? Uy, binasin! Ay, bes! Malagi ka, bes! Yes, sige, bes. Ay, bes magbiyan ni bes. At kung dito agi, bes, ay naman ka din na agi-agi. O, saan mo? Amiga, ano? Amiga na naman pinaka-best friend na namo. Sana all. Oh, sorry! Kato ng kuhan, kato ang naada sa artista to. Awag ng tanghalan ba na? Siyempre, Wait lang, wala ka pa ni bes, ha? Awo day sa puta, magsinulog para ba mo, bes? O, sakay na mo. Kasi problema ni inyong manggo. Saan na siya? Makamali siya nakita na ugapon. Oh no! Abi na kong diwata. Ay, ikaw dito, amigo? Ikaw dito? Kita ni siya. Uli, nakita ni siya. Ikaw to ang nakita. Ikaw dito mo nakita sa sanidang, ha? Makamali ka to na ano ah. 哎呦我的妈！ Ikaw ba? Panuhot mong gugot ang migo na. Anang di kami practice sinulog ba? Wala di ha. Kuhan man na ito, kato na libang na sa kanang. Litsi, di mo mo!